ikatulo nga pulong, babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Ang upaambit sa pamalandong sa ikatulong pulong, maon si Marlea Cabalquinto. Aktibo kaayo siya sa kinabuhi sa iyang parokya. Kasamtangan siya nga presidente sa Parish Pastoral Council sa parokya o Archdiocesan Shrine ni Santa Catalina sa Caracas City. Presidente usab siya sa Association of Lectors and Cantors, advisor sa Cofradia de Santa Catalina, ug advisor ug trainer sa Karkar Catechists Lesson Planner. Aktibo si Ma'am May sa consultation sa mga laiko diya sa parish level, consultations alang sa giplano nga pagpahimugso ug dugang nga mga dioceses. Mitambong usab siya sa General Pastoral Assembly ug inubanan sa enahanong gugma miduso sa pagpahimugso sa bagong mga dioceses o subuswag. Ang ikatulong pulong ni Kristo nagaingon, babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Makita nga una ni biya si Kristo, buot siya nga mahimutang ang inahan ngadto sa pinanggang apostol ug ang apostol ngadto sa inahan. Ang paglambigit sa inahan o anak usa ka timaan sa pag-inunungay. Ug atong tutukan si Maria, mahal nga birhen, isip atong espirituhanong inahan, siya mao ang itugyan kanato nga angay panaminan sa mga ehemplo nga iyang gipadayag. Pagtahod sa kabubuton sa Dios nga mahimo siyang inahan ni Kristo. Sensitibo sa mga nagkinahanglan sama sa hitabo sa kana nga nakulang ang bino. Matinabangon sama sa iyang pagduaw sa nagsabak nga igagaw nga si Isabel. Pagpahimangno sa katawhan sa pagsubay sa magtarong na kinabuhi o nakahibalo si Maria nga ang kalibutan nagkahugaw sa sala. Apan, mahimo ra gayud nga malubong o isalikway ang bati o karaan nga batasan o magbag-o sa kinaiya. Kung atong huna-hunaon ang atong pagkatao, wala gayod kita'y angay sa kamatayon sa Ginoo ug sa kasakit ni Maria. Apan, tungod sa gugma, naluwas kita. Busa, angay, nalimpyuhan ang atong kasing-kasing aron makasulod ang Ginoo. Tungod sa iyang pagkainahan, nagaampo siya alang sa mga anaa sa kangitngit tungod sa sala. Kadtong mga gikapuyan kay nahiagom sa kalisod sa kinabuhi. Kadtong nalumos sa bisyo, anaa siya sa simbahan. Anaa siya sa katawhan, labi na kadto makigbisog sa pagpili sa matarong ba o sa daotan. Si Maria ang atong dalangpanan, ang atong espirituhanong inahan
nga nag-abay ug nag-abag kanato sa atong panaw gikan sa atong bunyag hangtod unya sa kahimayaan sa langit. Ang iyang inahanong gugma gihalad kaniya alang sa atong kaayuhan ug kaluwasan. Ang simbahan ug ang mga sakop niini magakuyog isip usa kadakong pamilya nga kitang katawhan nagpanaw paingon sa usa kabalaan nga dapit. Ang simbahan nagkahiusa bisan pa ug nagkalain-lain ang kinaiya ug nagkalain-lain ang mga gasa. Kaning mga gasa gihatag alang sa kaayuhan sa kadaghanan ug ang tagsa-tagsa kanato adunay matampo alang sa kalambuan sa simbahan. Ang pananaw sa Ginoo sa simbahan nga ang tanang babay o lalaki, ang tanang katawhan magkahiusa sa tinuuhan, sa gugma ug sa misyon. Si Jesus mihangyo sa Amahan diha sa Bag-o nga Testamento nga kita makalahutay, magpakabalaan ug magkahiusa. Kita mao ang lawas ni Kristo ug isip sakop sa simbahan nagkadaiya ang gasa sa pagsilbi, pagtudlo, pagtabang. Gibuhat kini aron ang simbahan mapalambo ug mohangtod. Kun atong tan-aon ang kinatibuk ang simbahan sa Sugbo, halapad ug layo sa pagtan-aw, sa pagdumala ug sa paglambigit sa mga buhaton sa dakong simbahan. Mao nga sa lamdag sa Espiritu Santo nahuna-hunaan ang pagtukod o gagmay ng mga dayosis, buhan, matagaan o pag-atiman, tukma sa kinahanglan. Mao nga nahitabo ang Sugbuswa, buakon ang dako ng simbahan aron maghimo o duha ka anak nga dayosis. Ang pagbukti sa koneksyon sa naandan nga pagkasakop sa hiniusang dayosis sa Sugbo maoy hinungdan nga buak-buakon ug mahimo nga laing duha ka gagmay nga dayosis aron mapasayon ang pagdumala niini. Ang bag-ong nataw nga dayosis magpakabuhi sa iyang kaugalingong paningkamot. Kini mao'y dako ug bug-at nga latason. Usa kini kahagit nga atubangon kay gikinahanglan nga magpakabuhi sa pagkinaugalingon. Ang hagit sa pagbarug nga gawas na sa gigikanan aron mabuhi ug makasugakod sa pagpadagan sa bag-ong simbahan, masusama sa na anak nga maglain sa panimuyo. Diha sa krus gitugyan ni Jesus ang iyang inahan ngadto sa pinanggang tinun-an. Wala siya mahingawa kay dako siyag pagsalig sa tinun-an. Mao kini ang mahitabo inigpaglain sa usa ka anak nga gitugyan sa pagkinaugalingon. Hinuon anhi makita
unsay mga paagi aron mabuhi ug mulambo ang bag-ong diocese. Usa kini kahagit nga atubangon kay susama man kini nga anak nga maglain. Hagit kini sa pagpangita sa kapaingnan aron mulambo. Tungod kay pagabuhian sa inahan nga diocese ang gihimugso na bag-ong diocese, pagabation nga mura o gilutas ang bag-ong simbahan sa pagmugna o kapaingnan aron mabuhi ang pagtuo, paglaom o paghigugma. Sa ingon, ang naging sakupan makapadayon sa pagsimba, panag-uban, pagkadisipulo, pagministeryo o pagsilbi sa misyon sa simbahan, buhan ligon ang atong tinuhuang Kristohanon. Kini mapupo diha sa pag-inunungay, kini mabuhat sa pagkugi sa misyon.